Utang dak ini. Hugaw na rin. Dak ini. Huwag kang yun. Huwag. Ini. Tebuk-tuk ini yung termo. Diyan. Oh, dia ulamin ah. Ada ulamin ah. Enggak. Apa ba? Dili kay ato siminto duk-duk. Ko apa? Kay post ko lang ang kuan YouTube. No, no, dad. No. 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 Gusto nose ni Lolo ko. Lala. Gusto kang nose ni Lolo. Ha? Gusto kang nose ni Lolo, day. Gusto kang nose ni Lolo. Saya belum. Belum kalau belum. Para malaoy. Mama tus luka. Dah lagi. Ah. Lah. Gutumba na imong kuan pa oh. Lubi? Gutumba ang lubi. Wa na, nakasuon gis apuhan. Ha? Kasuon gis samantang yung patigati. Itu spot ng literal. Kuha patag kan unos. Ngaon niya. Sorry, balik ng tao.